Maayong adlaw mga suking tigpaminaw. Ug karon nga adlaw gipa-absent lang gyud ko ni Rumrom aron lang gyud kami maglatagaw. Pagkasayang sa ako ang ma-income karon nga adlaw. Apan lagi kay si Rumrom gimingaw, nahala magbanding na lang gyud mi bahala sa among pagkapubring alindahaw. Mauday kini ang tempura. Lamian nga pagkaon nga mapalit sa kalsada. Lami kaayo ning pagkauna ug ang presyo niya kay barato ra. Maka-discount pa gyud ka basta kugihan ka mo hangyo sa tindira. Taod-taod na gyud nga wala ko makakaon pagbalik aning pagkauna. Kay balay og trabahoan raman ang kasagaran nakong punteriya. Apan nagkasulit gid among banding karon ni Rumrom bisan og kamirang duha. Tempura nga ang presyo tag 20 ra. Ang pahiyom ni Rumrom pagkatamisa. Puwerte gyud niyang lipaya nga ako siyang gipagbigyan karong adlaw. O karon mga higala magpa-aircon di ay ta. Mao di ay nga nisulod kami dinhi sa Pandi, Manila. Usa kini nga bikirihan nga paborito kaayo nako nga tambayan. Gawa sa with aircon siya lami pagid kaayo ang ilahang pan ug dili man gid na mahimo basta dili nato kapihan. Mao di kini ang mga kape nga akong paborito nga palitanan. Kining Spanish ba nila nga kape nga gitawag og cafe can leche. Usa din nga kape mga higala nga pagkalamia. Ug ang gipili ni Rumrom kay cafe crema. Ug karon ang kape ug ang pan ato nang bayaran mga higala. Bilib gid ko aning outfit ni Rumrom kay pagkadaghana og bulsa apan gamay ra og kwarta. Kining dapita mga higala duol ra kaayo ni sa amoa malakaw ra. Unya kay malakaw ra man mo nang nakit-an ninyo kami nga naglakaw. Amo na lang usab daay gidalang among pagkaon nga tempura dinhi sulod sa Pandi, Manila. Mao kini ang amo ang tripping karong adlaw mga higala apan puwerte gyud na kong busuga kay ang ilahang pandesal init pa ug ang kape init usab mga higala ug ang init nga pandesal ituslo-tuslo ta. Pagkamubo gayud sa kalipay. Basta andunay init og lami nga kape, malipayo na kaayo si Inday. Mao nga sa pag-absent wala ra man sa hinuon ko magmahay. Mao nga mga higala sa magtiayon importante kaayo ang pagminahalay ug ang pagbandingay. Bahala og sa ginagmay ang importante nga adunay gitay time sa usag usa kanunay. Basta adunay kape kami gyud ni Rumrom magkasinabtanay ug samtang nagkinananay, nagayahay dayon kami pagawas sa among mga sugilanunay. Mga sugilanon nga panahon pa sa mga Hapon. Ilabi na gyud sa mga pagsakop sa mga Espanyol sa unang panahon. Sa una, sa uyab pa, magsigig hisgot og gugma. Apan karon ang pagahisgutan, ginubatay na. Unya, basta mga kinaraang istorya, abdi magid ko magpalupig mga higala. Mao nga sa mga joke-joke og mga istorya, si Rumrom dili gyud maka-atraka. Daladalaan lang tanig istorya, apan ang pila ka buok pandesal nahurot na. Bisan og ingon ani ra ang gipangkaon namo mga higala, apan naabtan gid mig 3 ka oras dinhing dapita. Oy hala Rumrom, magdali ta kay mang grocery para bata. Maayo gani kay ang groceryhan pagkaduola. Ang Metro Supermarket na ara sa unahan mga amiga. Ang sikreto imo ra na itudlo mga higala og sakalit maabot ra gilayon ka. Ug mauday kini ang Metro Supermarket ug mamalit kita og karning baboy kay lagi si Rumrom ni request man og humba, humok nga baboy.